Ang matag adlaw matahom, kay ang Ginoo sa iyang mga saad matinumanon. Kini nga statement, matinumanon ang Ginoo sa iyang mga saad. Kadaghanan ni nako nasaksihan ug nasinatian. Gani makapamatuod gyud ko aning pulonga. Maunang nakaingon ko nga ang tanang adlaw matahom. Kay kada adlaw naa may saad ang Ginoo nga iyang gituman. Sama na lang siyang giingon sa ikaduhang Korinto 1:3 padulong sa 4. Na ang Ginoo naglipay kanato sa tanang kagulanan. Aron makalipay pud ta sa uban nga anaa sa kagulanan. Kay una man ta niya nga gilipay. Dili ba kita makaingon nga ang matag adlaw nga maabot sa atong kinabuhi matahom? Labi na kay siya nag-ingon. Ako dili mo biya kanimo, nimo sa likway kanimo. Hebrehanon 13:5. Dili siya mo sa likway ug mobiya nimo. Di ba nag-ingon siya nga wala gyud makulang nato kay siya atong magbalantay? Ingon diha sa Salmo 23:1. Ni samot kanindot kay walay makulang nato. Unsay but pasabot ana?